Mayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mao ni ang part 2 sa ato ang gisgutan last time na ang Japan uhaw sa pulong sa Ginoo. Ang Japan usa sa pinakadato nga nasod sa tibuok kalibutan. Sila ang mga taong kugihan, mga buutan, niila ni sila na buutan, mga talented pod. Pero kung atong tan-awon sa mga balita, matan-aw ta sa mga balita no, grabe ang ilahang problema. Ngano man tungod kay grabe gyud ka busy, halos wala kay time silang pamilya. Ang uban gani no, na-share na ako last time, tungod sa stress sa trabaho, magpakamatay na lang gyud. Tungod sa ilahang problema, dili kay sila ganahan kay mag-anak, kay dili sila gusto responsibilidad. Matanaw na to sa balita, halos taga-adlaw gyud na ay mabalitaan nimo na ginikanan gipatay ang ilang anak, ihulog sa floor, kulungon sa sakyanan, kulungon sa balay, dili pa kaunon. Mo na realidad karon diri sa Japan. So nganong gamay ra mga Kristohanon diri tungod kay kaniadto manggod, kung mag-share manggod ka sa word of God diri ilang ginahadlok, ilang ginapatay, ginasamuray, ginaputlag ulo nila ang mga Kristohanon diri usa pod sa dahilan na dati nganong dili pod ma-share ang word of God diri tungod kay kung magdala manggod ka og Bible diri malaan ka ba na usa ka espiya sa mga Amerikano? Mana mo share sila sa word of God nga espiya ni sa mga Amerikano kay nagkaroon manggod og alitan ang Japanese ug ang mga Amerikano atong panahon na. Mao po na isa sa dahilan. Pero karon, salamat ta sa Ginoo kay open na gyud ang Japan alang sa mga Kristohanon. Dili na sila mo patay, dili na sila yung ana diri na pareha sa ubang nasod. Welcome ang mga religion diri Dili lang kamo patay, dili lang gyud kamo labag sa ilang balaod. So pasalamat ta na open country karon ang Japan. So welcome ang mga Kristohanon diri dali na mo diri manangyaw ta, isulti naton kamatuhuran mahitungod kay Hesus, kay tinuod ng Japan uhaw gyud sa pulong sa Ginoo. Tungod kay diha kay Kristo masinati nato ang kamatuhuran, masinati nato ang tinuod na kalipay ug kaluwasan. Ang Japan adunay population na 120 million above no na mga tao ug mas daghan sila kaysa mga Pilipino. Diri sa Japan mas daghan gyud og trabaho, gamay ra og trabahador. Mo kay nang daghan og mga tao nga gikan sa laing nasod na manrabaho diri kay para matabangan sila kay grabe na nila ka busy. Ang magtiayon ka diri kailangan nila manrabaho kay kailangan i-provide nila sa ilang family. Kay kung isa lang manrabaho niya ilang mga anak may eskwela maglisod sila. Ngano makaingon maglisod sila na kwartahan man Japan. Diri dako ang sweldo pero mahal po ang mga palitunon. Na mga balay ra kani diri mga balay ani tag 40,000 kung mga arkila 40,000 ang bulan ani diri isa lang ka apartment na tag 30k, 50k, mas taas pa ang uban gani. Lalo na kung dito ka sa sentro mas mahal na gyud ang matag bulan. Nabalita na ang Japan isa sa daghang mga tao nga nagahikog tungod lagi sa problema kanang wala sila kasabot ba magpakamatay din sila. Nagay na sila ginabaligya gani na book gani na unsaon paghikog kay usahay murag ginaalaw lang nila na magpakamatay ang tao kay para makaikyas gikan sa problema. Pero isa na sa dahilan na wala gid sila kabalo sa kamatuoran. Mao nang kailangan nato i-share ang pulong sa Ginoo mahitungod kay Kristo. Kita bitaw kung nakadungog ta sa pulong sa Ginoo matagbaw nga atong kauhaw sa atong sulod unsa may pasabutan ng uhaw sa pulong sa Ginoo. Uhaw ka sa kamatuoran, uhaw ka sa paghigugma, uhaw ka sa kalinaw. Ug kanang mga kauhaw nimo ang makahatag na ng mga butanga kun dili ang Ginoo ra gyud. Duol siyang presensya kay siya ang makahatag og katagbawan sa atong kinabuhi. Ug kung napanalanginan ka niini na video, I hope na tanawon po nimo ang laing video nato nagiandam or i-follow ba nimo ang atong page. Salamat kay sa pag-comment. Ang Diyos mahimaya, mapasidunggan sa tanang panahon. God bless sa tanan.